Pipila ka mga kaso gisangat sa Special Investigation Task Group Archival ug NBI-7 sa buhatan sa Visayas Ombudsman batok sa 5 ka mga opisyal ug sakop sa Regional Highway Patrol Group 7. Plano sab karon sa grupo sa mga akusado nga mo file og petition sa pagpa-inhibit sa tanang sakop sa Cebu Provincial Prosecutors nga gingong kaila sa namatay nga si Attorney Noel Archival. King Perez, Sugin Liming. Gisangat sa Special Investigation Task Group Archival ug NBI-7 ang dugang reklamo sa 5 ka mga nalambigit nga opisyal sa Regional Highway Patrol Group 7 subay sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban sa buhatan sa Ombudsman Visayas. Kini ang duha ka kasong kriminal subay sa kalapasan sa RA 3019 or Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug RA 6713 or Code of Conduct and Ethical Standards ug laing kasong administratiba nga gross misconduct with a prayer of preventive suspension. Matod sa mga supervising agents sa NBI-7 nga mopadayon gyapon ang SITG sa pagpaligon sa kaso bisan nasangat na ang mga kaso sa Cebu Provincial Prosecutor ug Ombudsman Visayas. Atong investigasyon continue kay there are still jandos nga atong ilhon. During this investigation, we're still allowed to submit additional evidence, additional witnesses. Di pa sa makabutyag ang NBI kung mga sakop ba sa HPG-7 ang pipila ka mga jandos nga nalambigit sa kamatayon ni Archival ug mga kauban. If you're talking about conspiracy, it involves maybe a private citizen or in connivance with police officers. Hugpungo na usab ang usa ka panel nga maglangkob og 5 ka mga prosecutors alang sa preliminary investigation sunod semana alang sa mga kasong multiple and frustrated murder. Now this is a case which is considered controversial, sensational, and we don't want to be wrong. We want the courts of law to decide on the guilt sa among kliyente, not the public opinion. So, plano sa mga abogado sa 5 kasakop sa HPG-7 nga mo-petition sila sa pag-inhibit sa Cebu Provincial Prosecutor sa pag-imbestigar sa kaso aron malikayan nga adunay bias ang prosecution kay kailaran nila ang namatay nga si Archival. we will make the necessary pleadings within the bounds of law na maprotektahan ang katungod sa among kliyente pod. Apan matud ni Fiscal Petralba nga respetaran nila ang giplano sa depensa, kay kinahanglan pa nila nga ma-establish nga dunay legal ug ethical ground ang pagpa-inhibit sa prosecution. Kung imong parente or kanang sama ni adto nako before nga practicing lawyer ko, kung ako siyang nahimong kliyente before, magdepende na siya sa natungdan nga fiskal. Nagtinguha ang prosecutor's office nga makabot ang 60-day deadline sa pag-imbestigar sa gifile nga mga kaso. Hatagan sa bukahigayunan ang duha ka habig sa pagpresentar sa ilang mga ebidensya atol sa preliminary investigation. As soon as all the parties have submitted everything that they want to submit, then we will move it on nga atong gilima ang membro sa panel. King Perez, News Star. Subay niini, padayong nagpakahilom ang pipila ka mga opisyal sa HPG-7 bahin sa maong kaso nga giangkon sa NBI-7 ug SITG Archival nga ligo ng ilang mga ebidensya. Ug tungod ning maong kaso naukayan ang pipila ka isyu nga naglibot sa maong buhatan. Andrea Patenya, Sugin Liming. Sa gisangat nga kaso sa National Bureau of Investigation ug Special Investigation Task Group nga multiple murder ug frustrated murder, batok sa 5 ka mga sakop sa Highway Patrol Group, nakalatid nga ligo ng ilang ebidensya nga gihimong basihan sa maong mga sumbong. Sila si HPG-7 Regional Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Deputy Regional Chief Inspector Eduardo Mara, Special Operations Team Head Senior Inspector Joselito Lerion, Impounding Chief SPO4 Edwin Galan, ug PO1 Alex Bacani, maoy gipangkiha nga puros gipasang ilang dunay kalambigitan sa pagpamanhig ni Attorney Noel Archival ug mga kauban ni atong Pebrero 18. Lakip sa mga ebidensya batok nila ang ballistic results nga nagpakitang nitugma ang nakitang empty shell sa puwa nga Toyota Vios nga nakumpiska sa impounding area sa HPG-7 sa mga empty shell sa crime scene.
Gihimo sab nilang ebidensya ang gunpowder residue nga nakitaan sa maong sakyanan, ang testimonya sa nag-inusarang survivor nga si Paulo Cortez, ang testimonya sa duha ka gwardiya sa HPG 7 impounding area, ug ang CCTV footage nga nagpakita sa HPG 7 impounded Toyota Vios ug laing Mitsubishi Strada duol sa crime scene. Base sa testimonya sa mga gwardya, gigawas ni Iglesia ang Strada gikan sa impounding area niadtong Pebrero 17, usa ka adlaw sa wa pa ang ambush. Pag Pebrero 18, gigawasab ni Lerion ang Toyota Vios pagkabuntag. Kahinungduman nga alauna nahitabo ang ambush ug base sa logbook, nagsunod sila si Iglesia ug Lerion sa pag-uli sa maong mga sakyanan pagka alas 3 ug alas 4 sa hapon sa susamang adlaw. Kahinungduman nga dunay gwardya sa HPG 7 impounding area, mitugan nga dadun kanunay ni Lerion kaniadto ang maong Vios. Yung sakyan na, wala na sila din na. Buhang sa taga-NBI. Oh yeah, dito sa kanan. Sa buwa. Mount yung sakyan niya. Naapil si Mara sa kaso kay gitugutan kuno niyang mada sa gawas nilang Iglesia ug Lerion ang maong mga sakyanan, sanglit naglingkod sab siya isip Provincial Chief sa HPG. Apan giklaro ni Mara nga wa pa siya mi-function isip Provincial Chief, kay wa pa nahuman ang opisina sa ilang provincial headquarters ug ang mga responsibilidad lang pagka Deputy Regional Chief, Administrative Officer ug Clearance Officer mao iyang gibuhat. Ang pagsud gawas kuno sa mga sakyanan sa impounding area, dito ra moagi sa Special Operations Team nga gipanguluhan ni Lerion ug gilang kuba ni Bacani. Ako lang klaruhot niya. Dili ako ang may control sa area. Ang SOT. Gibutyag sab ni ini nga gidili gyud ang paggamit sa mga impounded vehicles bisan pa man sa mga opisyal kay bugtong insurance company nga nagkupot sa maong sakyanan ra maoy makatugot ni ini. Authorize ang insurance nga. O sige, while dili pala namo klimon kay wa pa may gamiton nga pamplite ang sakyanan, gamita usa. Kay pandit mapud nato to take care sa vehicle. Pero kana very seldom na siya. Ang general control is bawal. Anda mo tubag sa tanang pasangil si Mara. Maura ni ang charges ako. Ako kompetente nga dili gid ni mubaraw. Wa na nagpakita sa mga tigbalita si Galan apan kahinumduman sa iyang interview atul sa pag-serve sa search warrant sa impounding area ni atong Marso 20, gipasabot niya nga sangan ra siya nag-function isip impounding chief apan wa gyud siya nakuptang yawi sukad masukad. Sa una, wala dito dikuptan dito sa giyawi. Sa papel, wala. Responsibility, sir. Ha? Sila raman tanong. Sila raman tanong. Samtang hangtod karon, wa pa gyud misugot nga makapadayag sa ilang habig sila si Iglesia, Lerion ug Bacani. Andrea Patenia, News 5. Karong adlaw ang tagal sa mga nasunugan sa Barangay Lorega, San Miguel nga makapadayon og puyo sa mga evacuation centers apan nasayran nga 40% pa nila ang nakabalik og tukod sa ilang mga panimay sa ilang karaang dapit. Ray Pasaporte, Suginlimi. Sa pagkaroon na, mga around siguro mga 40%. No? But again, these are what we call as makeshift patat. Nagihay sa pagpanday sa ilang balay ang mga nasunugan aron dunay mapuy-an kay karong adlaw na lang sila kutob nga makapuyo sa evacuation centers. Wa dayon makatukod ang uban kay kuwang ang dapat sa ilang ipatukod nga balay. Wa pa man minsan makatukod sa among balay tungod sa kanabang sa kabisi, wala pang among plywood. Chain ra panay na anamo karon. Kaya ang plywood nahutdan man mi. Unya, sa Lunes pa ko maabot ang mga plywood nga uban. We are closely in contact and in coordination with the DSWS. No? Last na mong meeting, on the way na ang materialis. No? Gibutyag ni Kapitan Herrera nga nakadawat siya reklamo nga kinahanglan niyang sulbaron. There are some victims nga napay mga tawag og mga unresolved issues ba. Example kaning mga sharer na ubang mga structure owner mo refuse na og dawat nila kay mo lagi na kay puno na pud sila mo na ba or mga internal conflicts na before or mga away na before karong time murag
ilan na nang gigamit ko nga di na ko pa-share nimo inana ba. Dugang ni Kapitan Herrera, di siya gustong ma-displace ang mga sharer kay pulos kini lehitimo. Mao nga nihangyo siya kang Mayor Michael Rama nga gamiton una ang gym sa Zapatera Elementary School aron himuong temporaryong kapasilungan sa mga sharer mintras solbaron pa ang maong problema. Miingon na si City Administrator Dr. Lucel Mercado nga 30 metro kwadrado ra ang gihatag nga lunang tukuran sa mga nasunugan. Dili sir, dili. 12 square meter gyud ang kada usa na mo dire. Gibahin-bahin man ni sir kay ug dili na mo ni bahin-bahin ni 30 wa man gi uban di man gi makasud. Bisag gamay ang luna, gikalipay na kini ni Nanay Susana kay alang niya may nalangkay sa di sila makabalik pagtukod sa ilang balay. Repasaporte, News 5. Sumbong sa kalapasan sa presidential decree nga nagdili sa pagpamutulog kahoy, gipasaka batok sa mga opisyal sa WT Construction ug sa DNR 7. King Perez, Suginlimi. Misangat na og kaso ang DNR 7 sa Cebu City Prosecutor's Office batok sa WT Construction mahitungod sa pagkahanaw sa 79 ka mga punuan sa Dalan Esos Menia. Subay kini sa kalapasan sa Section 3 sa Presidential Decree No. 953 din illegal nga giputol ang maong mga punuan. Gihatagan og earthballing permit ang DPWH sa pag-ayo sa dan apan kalit lang nga nahanaw ang maong mga punuan ubos sa gikontrata nga kontraktor. Tinguha sa DNR 7 nga masilutan ang maong kompanya ug mailisan og usa ka gatos ka seedlings ang matag usa ka giputol nga punuan. Mipadana sabog commitment letter ang DNR 7 sa WT Construction alang sa maong demand kagahapon. Matod sa mga opisyal sa DNR 7 nga mga affidavits lang ang gigunitan nga ebidensya sa maong kaso. Kini humanwa tuguti sa Cebu City Hall nga makakuha og kopya sa CCTV footage ang DNR 7 sa area sa proyekto. Wala kita mong na mapakita ng mga ebidensya. Kaya po tayo among lugar ng ambisyon sa pagkuha sa mga sila dito. At any given time, if the court will say, if the footage will help the case, then the footage will be released. Laing suliran mao nga wa pa makit-i ang mga nangawagta nga punuan hangtod karon. Giawag sa DNR ang katawhan nga mutabang sa pagtumbok kon asa gida ang mga punuan. Ito nga as this moment patay na to, pero still among ito because those are properties of the government. Why mi atubang nga mga opisyales sa WT Construction atol sa among pagbisita sa ilang buhatan. King Perez, News 5. Kagamahanan sa lungsod sa Cordova mihatag og bag-ong panginabuhi alang sa mga mananagat sa barangay Pilipog. Chinky Bargio, Suginlimi. Taod-taod na nga nahimong problema sa barangay Pilipog sa lungsod sa Cordova ang pagpamaling sa kadagatan. Tungod ini, nakahuna-huna si Mayor Adelino Sitoy sa paghatag og mga bag-ong pukot aron mahunong ang maong illegal nga binuhatan. Sila kalaing kamauan gawas sa pamaling, unya illegal mo na. Unya, dili mahimo nga ato rapot silang hunungon pagpamaling, pero wa sila alternative means of livelihood. Pilo ka tuig nang migamit og baling si Nestor ug miangkon kini nga nahibaw siyang illegal kini. Di pa sa ko nga gilitan ang kanagat baling kay wan sa gutong among pangita dire illegal man unya. Alang sa kapitana sa barangay, dako og natabang ang bagong panginabuhian nga gihatag sa mayor nga naglakip sa 7 ka mga sakayan ug siyam ka makina. Kami nakahibaw din nga kanang pamaling illegal, so kami mismo na nalipay nga si Mayor mismo ni hatag ng dakong kantidad 548,000. Dawas sa mga sakayan, gihatagan sab sa mayor ang ubang residente ug 26 ka mga tricycad nga magamit nila matag gabii. Jinky Bargio, News 5.